Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Father Amaro, kining do na lang unta ko isulti nimo. O ginaot nga di ka malain. Malain? Ano? Nga nung taon? Dili. Para pangutana lang, ikalain pa yun. O sige na, ha? Do na ba'y nakahasol nimo, Father Amaro? Shit. Sultihi ko, if naabay nakahasol nimo, Father Amaro, please. Nga naman kasulti ka man, ana, ha, Shirel? O siya mong gibasihan, ana? Mabasa ko na sa imong mga mata, Father Amaro. You are now in trouble. Do na'y butang nga nakahasol nimo pag-ayo. And as a friend, concern lang ko nimo. Dili ko gusto nga magmagulanon ka, Father Amaro. Di ko gusto nga mahasol ka. Busa sultihi ko. Kay pasi na lang, ug doon ako'y matapang alang nimo. Shirel ang tinuod. Mao nga, it has something to do with my assignment, Shirel. Unsay puti mong ipasabot, Father? Balhino na ka, kikan din sa San Agustin? Gawa pa man gani ka makaabot og tuig? Mao lagi. Pero dili pa sa pagkakaroon. Dili pa karon. Ang ilam kong planong padtuon ko og Roma, aron ba eskulahon ko dito. Uy. Bright ka gyud ay kaayo. Apado ako malipay, Shirel. To be honest with you, kontento na ko sa kong kinabuhi din uban sa mga parokyano. Dugang pa, wa ko kauyon sa kursong ilang ipakuha na ko. O nga nung man, Father? Dili ka pa, ana? Madungagan ang imong kahibaw? Lagi unta. Apa nagkahibaw nga ako makatunan ang maglambikit man sa mga yawa o demonyo. Unsay puti mong ipasabot, Father? Ipakuha lang nako ang kursong Exorcism and Deliverance. Uban sa pagtudo ni Padre Gabriel Amort, ang Chief Exorcist sa Vatican. Ha? Ay, kalain good. Naadi na karong kurso, ha? Apin ako sa mga salida ra na. Tinuod ang yawa, Shirel. Ang bugtong paagi aron imo siyang mapukan, mao nga mutuo ka nga naa siya naglibot-libot aron mangita siyang biktima. Ug tingali mao kinay hinungdan nga gisigihan ko og sama. Sige na, katog na. Katog na dito kay mo pauli ko sa kumbento. Iampo lang ko kanunay nga malamdagan kining nagduhom kong nahuna, Shirel. Naglipog ko karon. Tuod kay gawas nga ugo kauyon sa mga kurso. Doon na pa'y mas bugat nga rason kung anong malisod alang nako ang pagbiya din sa San Agustin. Unsay puot mong ipasabot, Father Amaro? Masayad ka raw niya, Shirel. In due time, sultihan ko ikaw sa matuod. Okay, sige na. Good night. Good night, Father. Ug amping ka pirmi. Salamat. Musod na ko sa bahay. Oy, si Padre Amaro man ay nagpadong din Hoy, may kay gabaga. Mura magdunay gikagulan. Nganom ka? Ay, Nibino, nagbanta pa na ka? Natuhog ka nila unta, kay gabi naman. Wa pa man ko do kaahin no, Andre. Ipaabot ka nga mo abot. Salamat sa pagsakripisyo og paabot, Teddy Bino. Ngayon pa sa lobong gikan syudad. Oy, salamat kay Andre ha. Tayo pa, nanihapon ka? Pagyod tayo kay nagdali-dali magugo. Ako pa magong giadto sila si Nay Irma sa ospital. Gi-discharge na magud siya karon. Ako lang silang gi-alalayan paingon din sa ato. May noon taon. Salamat sa Ginoo nga naayo taon si na Irma. Nahalad re. Ato sa imong lawak, pag-ilis na. Kaya ako sa ngandamo na imong panihapon. Ako sa tong initon tong giluto ni nang Marlin.
Sige tay, salamat. Kaluoy ni Father Amaro. Naunsa man ko. Wa ko makasabot sa akong gibati. Daw sa gisakitan ko nga nagmagul-anon siya karong mga panahon na. Ug ang iyang giingon nga dunay daing panghinungdan. Kung nga nung dali siya ganahan nga mopiya sa San Agustin. Unsa kayang ipasabot ato? Kaluoy gyud niya. Ginoo ko. Tabangi in taon si Father Amaro. Nya, Dre, kumusta may mong lakaw, ha? Nagkasultihan na mo ni Monsignor Bildad, may tungod atong prangko. O tay, og gusto gina ako pagduda nga si Franco sakop sa gahom si kangitngit. Ang nagkapait ko niini mao nga siya di ay usa ka kanhi ang seminarista sa susamang seminaryo di na ko nagtunga. Uy, ang siyalan ko di ay. O nga nung nahimo man to niya, ha? Nga no, Padre Amaro? Uy, mao ba, Dre? Daghan ang gisulti ni Monsignor. Apan wa pa kong kontento. Doon ay bugot ka rason kung anong naingon niya na si Franco Castillo. Ay, mao gyud, Dre. Pero, Dre, ay lang kalain, ha? Nakabantay lang ko, nga siya diyang nagpadung ka din, ba? Mura mag hoy-hoy kay mong abaga. Saan, doon ay problema, Dre? Hasta po rin ka tayo, nakabantayan na. Nga, oy. Oo, oy. Nasuod na bayate ka. Mo nga medyo makabantay sa tao, eh. Kung galing doon na kay problema. Doon ang kitay, dako yung kayong problema. Unon sa may buot ni mong ipasabot, Padre. Tayo di Bino, paminaw. Uy! Mo pagani mo pagkasain din, he? Hulbuto na po? Unya, pa-eskwelahon ka, unon sa ganito? Sexism and delivery? Pasiaw gihapon ka, bisag guol ta. Exorcism and deliverance. Dili sexism and deliberate. Oh, sorry. Kung saan, BS Bukology naman kung nahuman ko, Padre. Bukology. Unsa man po na? Ay da. Atong kuan ba, klase miss kong maestro ba nga si Sir Fredo Colita. Sige naman kong nagyampong nga dalaw sa kalubihan. Mo nga BS Bukology yung taong kukutob. Bitaw sa? Tinuod yun na yung gingon, Re. Dili yun na sayon, Re. Lisuto na da. Abot lang ka, Teddy Bino. Bugtong Diyos lang nasayod sa kong dingatan ini. Si Ergyot, Teddy Bino. Sige lang, Re. Kaya ikaw, gisuwayan karon. Nagtuo ko, nga imo nang makaya. Dili ka pasagdan sa Ginoo na, oy. Salamat kay Teddy Bino sa pagpaminaw. Ug tayo palihog lang. Ayaw ni Isaba, ibisan kinsa din sa parokya, ha? Bisan nilang Doris ug ng Marlene. Ay, o Padre, makalaon ka. Sige na, pahuway na dito kay manghipos ako din, eh. Pahuway na lang dito sa mong lawak kay sayod kong gikapoy kasi mong biyahe, Padre. Salamat, Teddy Bino. Pastilan. Unsa kay kaugmaon nga nagpaabot ni Padre Amaro Cervantes? Maghugas ako sa mga plato, eh. Aron makatuog na sag ko. Mayo kay nagkakatunog si Doris kung saan paghimo og report. Arang-arang na lang. Nga din nakitantong deficit at least. Makabayad-bayad na sa mga gastuhan dito sa parokya. Namay nitawag sa cellphone. Ako tubakan. Hello? Musta naman ka, Father? Okay na ka diha? Okay na ko, Desirel. Ikaw, nga nang ka matawag? Actually, giduka na gyud ko. Pero I just want to make sure nga okay na ka diha, Father. Sige, pahuway na diha. Salamat kay Cyril sa imong concern. Sige, pahuway na po diha kay klase pa biya kaugma. Sige lang, from time to time,
akong bisitahon si nanay nimo. Ako lang pong kuyugo ng ubang mga kaubanan sa Pastoral Council. Salamat, Father. Good night. Sweet dreams. Good night, to. May na lang na si Cheryl nga naghatag og kanunay inspirasyon. Bisan pa man siya kahagipot sa kinabuhi. Salamat, Ginoo. Ngawa ko nung biyahe, pinagis sa mabuotang mga tao nga nagpalibot ka na ako. Daghan gyud kayong salamat, Ginoo. Mga alas 3 na lang sa kadlawon. Pero wa pagyud ko batiya katugon. Kamingaw dinhi sa patria. Nabinanga nang lakaw ang akong mga kaubanan. Ug ako na lang usa ang nabilin ning akong lawak. Tu na may nanukpok. Nga unta, ako ramang usa karon dinhi. Ginoo ko, nang limbawt ng akong mga balahibo. Oh, ang donab, nilihok sa iyang kaugalingon. Nga unta, ako maning gilak. Ingon man ang nubulak, nilihok sa iyang kaugalingon. Ug ang pultahan. Naapli ang pultahan. Ug, dunay tao nga nakasulob og itom nga hod. Siga kayo ang iyang mga mata. Kinsa ka? Unsay tuyo nimo ha? Ha? Ikaw ang akong tuyo, Right Reverend Monsignor Vicente Piedad. Franco! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!